Extra challenge ang canvassing sa mga barangay sa Eastern Samar kagabi nunot sa nasinating brownout sa ilang lugar. Gamit ang generator, solar lights ug suga gikan sa mga sakinan, gipadayon ang pag-ihap sa mga boto. Nakasinati usab og power interruptions ang barangay Buwa-Buwa, Salcedo, Eastern Samar, barangay Sulangan, Central Elementary School, barangay Salug, Elementary School, barangay Pagnamitan, Giwan, Eastern Samar, barangay Buena Vista, Kinapondan, Eastern Samar, barangay Banuyo, Mercedes, Eastern Samar, Kampuyong Elementary School, barangay Kamparang, Tubabaw Island. Nakadlawnan ang canvassing nga gisugdan kagabi pa. Napahigayon usab ang proclamation sa mga nakadaog nga mga kandidato. Samtang sa lalawigan sa Leyte, malinaw sa kinatibukan ang ipahigayong barangay ug SK elections. Malinaw usab ang eleksyon sa Ormoc City. Ang Ormoc adunay 149,598 total regular voters ug 50,262 sa sangguniang kabataan. Sa Naval Biliran, gidakop ang usa ka construction worker humaniak kuhai ug hulagway ang iyang balota. Samtang sa Calbayog City, Samar, nadilantar ang botasyon sa duha ka mga barangay tungod sa giingong insidente sa harassment. Padayon pang gisusi sa kapulisan ang maong insidente.